Mipailaw sa media literacy training o gituki ang mga balaod nga may kalambigitan sa pagsulat og mga balita ug mga estratehiya aron mapalambo ang kaalam kabahin sa industriya sa media. Mao kini ang nahimong hisgutanan kaganiha dito sa Bulwagan Hall sa probinsya sa Davao del Norte. Ang aktibidad gitambungan ni Presidential Task Force on Media Security Executive Director Paul Gutierrez nga nagisgot sa batakang mga sumbanan nga ngayang butan sa matag miyembro sa media sa Pilipinas. Napapakilalang media. Paalala ko rin po sa lahat ng mga nasa media, yung po maging miyembro ka ng press corps, hindi po yung, yan po ay discretionary naman on the part of the agency. Hindi po kung may press ID ka, punta ka dun sa DPAW ng 10 ID, media ako, ay accredited ka na agad, hindi po. Ako po ay dumandi sa ganyang proseso nung ako po ay nag-cover ng Senado. Kailangan mo mag-submit sa Senate, di ba? Not only the endorsement of your publication, kundi yung hindi nga pa ng information, ibibigay mo. Nung ako po yung nasa police beat, so, ganun din po, may mga requirement. So, trabaho naman ay binigyan ng mga IOI natin, dapat may nagpunta sa inyong ahensya na nagpapakilala ng leader, check. Legit ka ba? In the sense na ikaw ba ano ba ang frequency mo? Di ba baka sa FD ka lang mukha ng frequency, pero yun, may player na pinag-test ka. Sumala ni Gutierrez, daghang miyembro sa media ang nakalimot nga adunay balaod nga ngayang sundon sa mga miyembro sa media ug sagad niini gibaliwala. Hinungdan nga daghang miyembro sa media ang nagatubang og kaso, samtang ang uban gipamusil tungod sa ilang mga komentaryo nga wala na masubay sa media ethics kun mga pamatasan ug sumbanan sa usa ka broadcaster o journalist. Sa tibok Pilipinas, mukabat na sa 204 ka mga miyembro sa media ang gipamatay sukad niadtong tuig 1987. Sa 204, 104 niini ang nagikan sa Mindanao. Ang pagpamulong, giklaro ni Atty. Jairo Go, ang executive assistant sa PT Foams, nga dunay mga insidente ug mga sitwasyon nga gimando ang International Covenant and International Media Safety nga angayang bantayan sa matag miyembro sa media, labi na atol sa pagpangalap ug paghimo sa mga balita. You probably don't have any criminal liability, but there will always be a civil liability. So yun po yung main distinction. Ang tinatanggal po natin yung imprisonment. Yung imprisonment na mga penalty. If you think about it, if we talk about libel and cyber libel, currently it's under the revised penal code and special penal laws. Mangyari natin dito is proof beyond reasonable doubt in order to, I guess, to convict a person na kung liabilities pa siya or cyber libel pero pag binabago natin, once we decriminalize, ang kailangan lang po natin ay preponderance of evidence. Meaning, mas mabilis kung makonvict yung tao. So yun po yung, I guess, yung balancing act ng pag-decriminalize po ng libel. Mas mabilis po siya makonvict, but on civil liabilities po. Prosecution that happens Sumala ni Atty. Go, ang tanang miyembro sa media gikinahanglan mamahimong responsable sa ilang mga pamahayag o kinahanglan dunay mga basihan ang pagtuki sa isyu, labi na kay nagahatag sila og impormasyon sa publiko. Tungod sa paspas nga pagdagan sa panahon, halos tanang adunay mobile phone mamahimo ng broadcaster o journalist sa ilang hunahuna. Og kini ang nakapalibog sa mga partisipante kung kinsa ba ang angayang tawagon nga miyembro sa media o journalist. Kung ang mga government communicators ba gikonsiderang journalist, si Presidente sa Mindanao Independent Press Council, akong gipasabot. They have their own legal counsel. So it shouldn't be a burden to the reporter. As long as he follows or she follows the newsroom guidelines. So it's gonna be a problem if you don't have the legitimate, which will reflect to your story. If you are working for a legitimate news outlet, then it's not a problem because you have the legal counsel. Kung sa laing nasud, gikinahanglan nga moagi ang tanang journalist o broadcaster sa gobyerno aron mamahimong miyembro sa media sa Pilipinas. Ang usa ka miyembro sa media gikinahanglan nga magatrabaho sa usa ka ahensya nga dunay permit isip news industry ug naglukat og mga papeles gikan sa mga buhatan sa gobyerno. Ug kung wala kini, dili pa silang makonsiderang miyembro sa media. Ang media literacy training gisalmutan sa hapit 50 ka mga partisipante o sa imbitasyon ni Davao del Norte Governor Edwin
ginhubahib nga girepresentahan ni Dr. Mervin J. Suay Baguio ang Provincial Information Officer sa Davao del Norte. Edith Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe!